Pipila ka balay sa Barangay Lumbia sa Cagayan de Oro City ang nasunog. Dugang detalye sa live report ni Ethel Ipanag. Ethel. Yasara anaa sa 3 ka panimalay ang nasunog kung asa kapin 300,000 pesos ang kantidad sa nangadanyos. Makita sa video nga kuha sa Lumbia Fire Station ang kabaga sa aso sa nahitabong sunog sa KM7 Acacia, Barangay Lumbia sa Cagayan de Oro City miaging semana. Dili mo ubos ngadto sa napulo ka balay ang totally damaged ug tulo niini ang partially damaged kung asa kapin 300,000 pesos ang kantidad sa nadamyo sa sunog. Kamulo pa sa investigasyon ang kabomberohan sa hinungdan sa sunog, apan posibleng tungod kuno sa nabiyaang nilungag og faulty wiring. Gama sab sa light materials ang pipila sa mga balay. Magbalantayon kita, especially nga init pagyapon ang atoang panahon karon no. Kung galuto kita dili na to biyaan og i-check na to atong mga wiring sa atong balay-balay kay dali ra kay na siya masunog during sa inani nga mga init nga panahon. Hinoon wala may natala nga samaran sa maong sunog. Samtang pipila sa mga nasunugan na nawagan og tabang. Mangayo gid mig ayuda nga tabangan mi nga matagaan mi og kanang sin o kahoy amo mga gamit kay unsao man ni namo. Kung naay matabang maayo gid kay mga kuandan mga sina bugas kuan yun importante gid kuan makatukod yun may kay na mga bata man. Miabot sa 68 ka individual o 16 ka mga banay ang nasunugan nga nahatagan og pasiunang tabang sa barangay ug lokal nga kagamhanan. Kato mga napulo ka mga totally damaged o tulo ka mga partially damaged na may kanang assistance nga mahatag sa atong syudad no. Ang sa barangay mangitag paagi uban sa atong Kapitan Alexander Turalba nga unsa pay pwede nga mahatag sa ilan. Sara sa kasamtangan majority sa nasunugan nagdumili nga matransfer sa lang temporary shelter sa covered court sa nasampit nga barangay. Sanglit pipila kanila nakisa ka lang sa ilaang parente o sa ilang silingan aron daw dali nilang ma-access ilang panimalay daw masugdan sa pagpanglimpyo. Sanglit alang ni atong buot nga mutabang mamahimo kamong makig-coordinate ngadto sa barangay hall sa Barangay Lumbia aron kamong magaydan. Sara. Okay, dagang salamat, Ethel Ipanag.